Kayang desgrasya, uy. Sus, ang hangin, rabak mo mag kapagyo ko na ni. Niharang ko si paabot ni diri, uy. Kita ni. Ni anay. Gatas ba? Hugot ba? Saan ko si desgrasya tao na ikip. Nangimot akong balibo. Yaw, Uy! Tugaya magka. Hindi ko paabot ni mo. nalibang ko kudaan yung ay. Nga naman. Puririt ko. Ah, Minaw ba? Kanang Man. na ako diri karon kay na ako'y importante jud mo. Isulti unta di ka masakit ha. unsa man na? Na-realize mo dito mas love mo ko sa evening. Pumutaw ko. Magbuwag na tayong ha kay saktang matuog ko kagabi iba. Siyam jud ako. Pagkabatiag na ako nga to. Naibog ka to. Ay, ginawa ako. Ambot lang kasi diyan ko may ko siya jud ako. Patay. Naamoy anak ka to. Sus, murag. Nuno sa wala pun. Nuno sa punso. punso ba? Okay na yung importante nga love na ko siya niya. Diyaan ti ka ha. Sige na, ulit ako sa balay kay si mama. Nanay na ginay mo ha? Sure na gina. Bayong, amping yung ha. Ikaw eh. Ita ni biyaan. Tani. Babay. Ay, paita. Kuwang matagnipon ko. Ato na ni kumplitor. Itong ngipon ng puputiso. Tapos kita biyag babay. Paita ni. Wala tas itong uyab. Kung uyaban, hindi kita sugton. Gina naman siya uyab kung gwapo kayo ko. Diba? Ako lang siya yung panunang. Kung ganda-gantangan siya kay parang masinday, makadungog siya sa kong tingog. Nanindot sa kayo. Muna nga, mukan ka kung kamingaw sa payan. Pinanggo, pinangga, dili ba di ay kita mo kita. Hi, Ning. Basta na ka. Gracia, Ay, Ning. Ako yung tao ni Ning. ikaw na. Kiningaw na ko ni mo, Ning. Ako ang bulhang nga pagkagpangita na kita ni Ning. Sa ato pa. Nahigog manay ka na ako ni ay. O, Ning. Pero usa nito ko ilahaw sa kong istorya. Pasudla ka sa mga balay. Naliso diri. Eh gusto ko nga makababati ko sa imuhang gibati rin ako. Salamat kayo nga. Imo na kong gibalik. Ning, di dyan ko katawang tulog ni kagabi. Kaya ikaw jud ang ating binuna. Labi na kaning sinaw ni mong ulo. Ako sa ikaragay nakatumpag sa tinapo kong bukong. Ngayaan sa maning. Akong gusto nga, kita na lang duha ang mag-uya. Okay ra ka? Pero naalagay na ka. Uli sa imong kasing-kasing. Ha? Kinsa man na? Ni si Totoy. Ako sa nangitang kaning. Desperado na sa guro kaayo ka. Ning patol ka sa anay. Wala namang kulaan yung kapayingnan. Wala nga. Tuwa na lang ko to sa tri si Totoy. Wala nga. Ayaw pa dayon ang grisi ka buk tutoy. Ari ka sa tutoy. Ari lang jud ka sa tutoy kay nganuning buhaton ako ang tanan. Og tagaan ti kag daghang anak. Labo pa sa anak sa anay. Tinuod ka? Oh, ya sa man. Sugda na to. Wa ka mamaka? Lagi gibuwag ka na nako si Boy Pangs. Yes! Kalamay sa buhol! Pa, asa mo dili siga siya de paingon? Kanya mo to ila kung bihana nakita-kita na ko to di Boy Pangs siguro. Kung bata ay. Kung tana ko kung earning bas nakita siyang gasya. Tapos kaya isagahan po ano kung tuloy. A few moments later. Ayan ni ay. Nasa dukay ko. Uy, tayo sa ganun. Baro ka, abi. Asa ni kalakihan ni mo ni nga wa ni mo na sa lubog apilang imong break. Dali na mo sulog sa kong katulit. Wa kayo masulog. Dahil ang break. Ako si Hotaning ha. Buho agad ning wa ka naligo ning. Balik ko sa simana kung kaligo. Pero ano na balihan ako ng Ning. kwagot. Ano man ni kasi imong payat di ay. Oh. Ano? Naam Nakita ka? kang gasya? Ha? Hoy, Grasya. gasya. Ma, buha naman yung bayhana. Di ba si Boy Pangs man ang imuhang? Dili na pud ay ka na. Gibuwagan ako si Boy Pangs na oy kay si ari na sad ko ni earning ma.
May nakita yung tanim mo na gasyo. Ay, ang ulo na mo nag-usta, ma. Mga bito na akong ganahan ma, kaya ang ulo. Tama. Ako Naibog siya nagsama nako. ko niya. Sa may atong mahimo, ani Gracia. Ganahan ka magpaliwat yung tawag ani Gracia? Ay, okay lang na mo, importante Ako, ma. Gracia, di ko ganahan makaapo ani Erning, Gracia. Ano man ma? Naibog di kang Erning? Sus, wala yung laing choice, Gracia. Ang galing na mo, ni ako, hindi ko man Okay. Yawan, ma. Yawan, day. Kwenta ang brief. Okay na yan. Ang- Pila kami na to. Ito na.